Gipaubos sa active shooter drill ang 15 ka mga tinunan sa Don Sergio Osmeña Senior National High School uban sa nagkadeang mga rescue groups. Ani ang report. Gihimong basihan sa active shooter drill ang nahitabo sa San Jose National High School sa Tacloban City niadtong milabayng Lunes diin duha ka mga lalaking estudyante sa eskwelahan ang random nga namusil sa mga estudyante sulod sa school campus. Ug tungod kay Domingo ang training nga gipasiugdahan sa Philippine United Emergency Rescue Services Alliance, kining 15 ka mga tinunan nga mga sakop usab sa Surgeon Emergency Response Team ang lakip sa gipaubos sa simulation ug training. Gitudluan sila sa mga angayang buhaton kung adunay active shooter nga makasulod sa school campus, sama sa pagsiguro nga makatago sa labing luwas nga dapit sa eskwelahan ug motawag dayon og rescue. Lakip sa gitudlo kanila ang pagsiguro nga magpabiling kalmado samtang nagpaabot sa rescue ug siguroong di makasulod sa classroom ang shooter. Gitudluan usab sila sa mga hand gestures sama sa pag-isa sa ilang kamot kung moabot na ang mga responding police ug ang rescue teams aron di maaan nga suspect. Matod ni Dr. Ted Isguera, combat medic ug instructor sa training, nga mahinungdanon nga mapaubos sa training sa nagkadayang emerhensiya ang mga estudyante sama sa active shooter drill. Ang training para ma-address ang multi-hazard scenario, particularly sa anthropogenic hazards na kung saan na-induce ng tao. So katulad ng mga hostilities like bombing or shooting incident. Dungan nga gipaubos sa specialized civil training ang nagkadayang mga rescue groups diin gitudluan sila sa mga life-saving techniques sa mga high-risk scenarios sama sa active shooter incidents, terrorist attacks ug ubang mass casualty emergencies. Most common cause of preventable death is bleeding, and number 2 is tension pneumothorax. And hopefully, with the takeaway message, with the skills that they get, they will be more prepared to deal just in the event, God forbid, a similar situation crops up. Matod sa founder sa Philippine United Emergency Rescue Services Alliance Inc. kon Puwersa nga nakikihinabi na sila sa principal sa Don Sergio Osmeña Senior National High School aron mapaubos gayud sa active shooter drill ang tanang mga estudyante ug teachers sa naasing tunghaan. Napili ang Don Sergio Osmeña Senior National High School nga mo'y unang napaubos sa training tungod kay ang rescue team sa eskwelahan nahasakop man sa puwersa. So we are planning to have a drill wherein the teachers and the students will be involved so that when the time come, we don't know when this emergency will come here in Cebu or in any places, our schools, our students and our teachers are ready to respond in this scenario. Maghimo gid mi kamo ang kuan ma'am, ang kaugalingon nga kuan din amo sa cascade po ni sa mga kauban namong teachers. Samtang gikonpermar usab sa advisor sa Surgeon Emergency Response Team nga sa nakalabayng mga tuig, nakasakmit na sila og mahait nga hinagiban nga gida sa usa sa ilang mga estudyante sulod sa eskwelahan. Ako personally nakakuan gid ko ato naka-embargo mi diya mi sa gym na ginilugay. Yan ingoy ang pasang ilang esparada daw sa kuan kaning bisikleta niya, pero for me consider gito as deadly weapon since dili to siya normal nga gitas-on ba. So mo na among gikuan karon nga kuan kanang stricto gid ang sa security. Sa nahitabong pagpamusil sa usa ka eskwelahan sa Tacloban City, mas gihigpitan na nila karon ang seguridad sa eskwelahan ug gisigurong nag-function ang tanang mga CCTV. Ang Don Sergio Osmeña Senior National High School adunay 3,000 ka mga estudyante sa day and night classes niini. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Mirondina, Balitang Bisda.